Mga tipa, magdula dito mi karon kaming 5. Labay itlog. Squid game ni, squid game. Kung ginsay matungnan aning tumoy sa botilya, mo'y mo punit sa itlog, mo'y mo labay. Ha? Ano tanawan? Sugod ta. Ay, sige. Tawa ni. Dili, tibok karat circle tayo. Tawa na. Sige. Na. Mga gunggong. Naunsahan mo. Diya ka blan. Dagan ni wala mo away na. Dagan na. Ayo. Ayo dia. Oy, dagan. Taw dia, wala taw dia. Dito buak. Gani, sige oh. Palingan diri. Ni. Patay na. Gani, baro ka kay. Maro kay Lil. Run. Ako na pituyok. Napatay. Sige, birahin na. Ay, otro. Birahin na, Brad. Ay, otro. Birahin na. Sige na, Brad. Sige na dito. Ready na. Sige na ba? Okay lagi na. Sure ha? May bino ha? No. Ay, pa! Yata yun sa mali ya. Ikaw nung tailawan. Iba na, balik sa... Hindi malaki. Ako hindi muna. Wala pa kayo, ipunit na na. Eh. Hindi na tayo. Brad? Hindi alaga ni Kulang, punit mo naman niya. Ate mo pala ko eh, dalo kayo. Gusto niya pagkamunal ba? Okay, man. Wala sa spray ko. 5 minutes later. Kaya na. Nawasan ako. Ay na. Wala. Init daw ka. Hoy na yaw, ano daw? Sayang yabi sayang kan ba? Yung sisilyo da. Kau dah pernah mengapa tingkung sana? Tingkung ba? Sakit lagi. Wow. It's a prank! Animal cardiot. Apa teman? Lansahan ini.